sakit nga may kasama, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko, diha kanimo ang akong kahoyan, kasakit nga iagian, ihupay mo akong kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Mayong gabi, no? Mayong pakiguban. Welcome sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ato ning amblihan sa pagdaig, pagampo, pagpasalamat sa pagkamayo sa atong buhi nga Dios. Pagampo ta. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Niya kami amahan aron sa paminaw, pamati, pagkaton sa imong mga pulong. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kasing-kasing, sa among idudungog, diha sa paghisgot sa mga butang nga gikinahanglan nga among makatunan. Salamat o Dios sa imuhang pagdasig kanamo, paghatag kusog kalig-on sa among pagpadayon sa pagtuon kanimo. We declare blessing sa matag usa. In Jesus name. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pakiguban sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa Pulong Mo Kinabuhi Ko. Pinaagi sa atong FM station 101.3 og sa tanan nga mga mo replay sa ato nga programa pinaagi sa ato ang Facebook Live ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo, kanako, kanatong tanan sa ato karong panag-uban. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Junax. Mayong gabi nimo diha Pastor Gideon og ni Sister Vivian. Mayong gabi Pastor, karon na jud ko nahuman paminaw sa wali ganina. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Pastor Junrel K. Tudlas. Bansi ang account Hosea Noel Tudlas. Mayong gabi Pastor, live na kadiri sa Shine FM 101.3 Jikija Alcantara, Glorious King Jesus Assembly. Mayong gabi ni Jocelyn Bagyo og ni Grace Indoy. Hello Pastor, I'm watching diri sa Dubai. Permi ra ko nag-replay sa imuhang mga wali. God bless Pastor. Mayong gabi ni Vicky Marie Salarda o mayong gabi ni sa mga De Villeras family. Mayong gabi ninyo diha Dacha og ni Dong Angel og ni Ate LB og sa tanan nga mga igsuon ninyo diha sa Pinoy Anan. Mayong gabi Pastor, greetings alang sa ato mga kaigsunan sa Glorious Chikija family nga naminaw diha sa Shine FM 101.3. Mayong gabi ni Sasi Kondi. Mayong gabi sa Matuto OFW give lang. Good evening uban sa imong pamilya. Request Pastor, ikaw ang kusog. Sige, siguro next lang nato nga live ang ato ang pagdawat og mga request awit makalangit. Mayong gabi ni Brother Jonivel Jimena. Mayong gabi ninyo diha Brad Jonivel. Mayong nga pagpaminaw ni Jingjing Tordelio. Mayong gabi uban sa imong pamilya ug sa tanaminaw dalaygon ang Dios. Mayong gabi may pagpaminaw ni Gaw Albert.
Dili na ko magdugay mga kaigsonan sa ato ang programa atong hisgutan dayon ang mga mensahe nga naghisgot sa angay natong buhaton samtang nagpadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Jesus nang magkaluwas, wala'y hinungdan ng tanang kahimuan. Kung dilita mo sa lisa kahit tasan, kawang lang ang tanan. So ato ta sa pagpatalinghog mga kaigsonan sa mga mensahe nga maoy sentro sa ato karong nga panag-uban. Ang ato karong hisgutan mga kaigsonan, maghisgot ta sa pinakamaayo nga buhaton aron kita magkalahutay sa pag-alagad sa Dios. Kinahanglan nga makalahutay gyud ta, magkapadayon. Kaya magpadayon ang makalahutay mao ra gyud gantihan sa Dios. Mao ra gyud makadawat sa ganti nga giandam sa atong Ginoo. So unsa may pinakamaayong buhaton aron makalahutay kita diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Aduna ko'y basahon nga mensahe nga mao'y magdala kanato karon sa ato ang panag-uban. Diha sa sulat ni Apostol Pablo sa Galacia Kapitulo 1 aniya bersikulo 10. Nagpasabot ba kini nga na naninguha ako nga kahimutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako nga mahimong inila? Kung naninguha pagyapon ako, niini dili unta ako mahimong sulugoon ni Kristo. Kini mao mensahe mga kaigsonan dinhi ko gidala sa Ginoo sa mensahe nga maghisgot kung unsa ang pinakamaayong buhaton aron kita makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Ang tinuod mga igsoon, ikaw ug ako saksi ug daghang natong nakit-an, sinatian nga daghan nga mga tao nga nagsugod sa pag-alagad nga mas kusgan, mas dasig apan sa tunga-tunga sa ulahi napulan ug nasakitan, mihunong tungod kay nagtan-aw sila sa mga tao. Daghang mga tao nga miundang sa pagsimba, miundang sa tawag sa Ginoo diin gibutang unta sila sa Ginoo tungod kay mintan-aw sila sa mga tao. Ang sekreto mga kaigsonan aron makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo, dili ang pagpakita nga maayo ka. Dili pagpakita nga maayo kang kaysa uban, kundi ang pagpaubos o pagtan-aw kang Kristo. Si Apostol Pablo mga kaigsonan dunay duha ka mensahe nga iyang gipakita dinhi. Una, sa iyang mga sakripisyo, sa iyang mga paghago, pagwali, pagsangyaw, pag-alagad sa Ginoo. Iyang giklaro nga wala sa ilaing gitinguha, mao lamang ang pag-alagad sa Ginoo. Dili ang pagpahimuot sa tao. Dili mga igsoon pagpakita nga siya maayo kaysa uban. Usa sa gikinahanglan nga angay natong tinguhaon mga kaigsonan diha sa pagpangalagad sa Ginoo, kana bitawng dili natutugutan nga ang tao mo dayeg nato, ang tao nga kana bitawng murag ang tao mo imong himaya sa atong kaugalingon. Kay mao ni usas mga makita nato sa mga Parisiyo, diin nahimulag sila sa tinod nga kaluwasan. Og tungod sa ilahang gitinguha, ilahang gipakita nga mas taas sila kaysa uban. Gani wala na sila makaila sa gipadala sa Dios nga maoy maghatag kanila kaluwasan nga mao si Jesus. Ila nang kumpara, gikupitinsya na nila ang ilang kaugalingon sa diha nga nakakita silang mga milagro, sa dihang nakakita silang mga buhat nga katingalahan. Ang tinuod mga igsoon mao ni mubo nga mga mensahe nga gusto sa Ginoo nga
inyong madungog nga atong madungog sa atong panaguban. Aron kita makapadayon sa pag-alagad sa Dios, makalahutay sa mga buluhaton diin gibutang kita sa Ginoo. Una, ayaw tinguhaa nga mahimo kang maayo ngadto sa uban. Ayaw tinguhaa nga mas maayo o mas insakto ka kaysa mga tao nga kana bitaw nag-alagad usab sa Ginoo. Importante ni siya aron dili ka maluya, aron dili ka masakitan, aron dili ka kana bitawng madiskurahe. Kay kon imong paningkamutan nga maayo ka o insakto ka ngadto sa uban, permero siguro mahimo kang successful, permero makakita ka nga murag madaogon ka, ikaduha, ikatulo, pero mabot ang panahon nga sulayan ka. Dunay mga tao nga mas maayo pa kay kanimo. O kung maunay imong gitinguha nga daigon ka sa mga tao, mas maayo gusto nato nga makita sa mga tao nga mas maayo ta kaysa uban. Sa panahon nga makita nimo ang imong kaugalingon nga mas duna pay mga tao nga mas maayo, masakitan ka. Og mao na ni mga panahon nga madiskurahe ka, maluya ka sa imuhang buluhaton. Bisan asa ka nga ibutang sa buluhaton sa simbahan, musician man ka, magwawali man ka, sa panahon nga imo ning gitinguha sa imong kasing-kasing nga kanapitang ipakita nimo nga mas maayo ka ngadto sa uban, og nag-alagad ka para himayaon ka sa mga tao. Sa panahon nga dili na nimo kaya ang gusto sa mga tao, masakitan na ka, maluya na ka. Ug mao na yung mga panahon muundang na ka sa pagpangalaga. Mao na nga usa sa mga gikinahanglan gyud nga magpabilin diha sa atong kasing-kasing mao ang 100% nga pagpaubos, 100% nga pagpailob, butang nga atong makuha diha sa pagpadao lamang sa Dios. Kay lihok og trabaho kinaiya kini sa balaang espiritu. Kung doon na kay gibuhat diha sa buluhaton sa Dios, diha sa simbahan o sa gawa sa simbahan, pagsangyaw, pagdasig, pagtabang, paghatag, buhata sa walay pakigtandi sa uban, buhata sa walay pagpangumpara ni bisan kinsa, buhata sa tinuod nga mga pagdaig pagpasalamat sa sikreto nga pamaagi. Kay sa imong pagbuhat niya na walay bisan kinsa nga makapaluyan ni makapasakit nimo, tungod kay gibuhat man nimo dili sa tao kun dili sa Ginoo. Mugmo nay gipakita ni Apostol Pablo, ingon siya nga naghago ba ko, nagsakripisyo ba ko aron kahimutan sa mga tao? Wala. Naghago og nagsakripisyo og nagbuhat ba ko, nagwali ba ko aron kahimutan og aron ipakita nga mas maayo ko kaysa uban? Dili. Si Apostol Pablo, mga kaigsunan, usa siya sa mga gikinahanglan nato nga kana bitawng sundon. Unsaon aron makasunod ni Apostol Pablo? Ingon nga si Apostol Pablo nagsunod ni Jesus Christ. Tun-an nato ang iyang mga lagang. Tun-an nato ang iyang mga tikang. Ug tan-aw nato ang mga panghitabo sa dalan sa buluhaton nga diin gisubay ni Apostol Pablo. Samtang si Apostol Pablo sa likway, wala siya kana bitawng mamugos. Sa diha nga gibutang-butangan siya, bisan kung doon na pa siya ikasukol, wala siya musukol. Bisan kung doon na pa siya pwedeng buhaton, wala niya tuguti nga mubalo siya. Sa dihang gibugbog sila, sirado siya sa usa ka dapit, diin nagsangyaw siya. Sa dihang gitabangan sa mga taong naluwas siya sa mga lugar, wala niya balike aron sudyaan. Padayon siyang nagsangyaw uban ang pagkamapailobon, pagkamapabsanon, pagkamadinawaton.
Usas angay natong ibansayon sa tong kaugalingon ang gisulat diha sa Hebreo kapitulo 12. Nga niingon diha, itutok ra gyud nato ang ato ang pangandoy tinguha, ang atong una-una ni Jesus Christ, nga maoy mag-uugmad, nga maoy tighingpit sa atong pagtuo aron makatuman ta sa pagpaubos, pagpailob. Inani ni siya, kung ang atong mata naa sa mga tao, una, pwede kang masakitan. Siguro pwede ka nga madasig, pero kasagaran pwede kang masakitan. Kung ang imong mata, ang atong mata, itanaw sa tao, pwede kang matintal. Pwede kang malayo sa tawag sa Diyos. Pwede kang madismaya. O pwede kang muhunong sa mga buluhaton diin gibutang unta kas Ginoo. Kung ang imong mata naa sa tao, apan kung ang imong mata naa kang Kristo, sultihan ka, makalahutay ka bisan sa mga pagsulay, makapadayon ka bisan sa mga kalisdanan. Unsaon man aron sigurado ta nga ang atong mata naa kang Kristo, tagaan natog panahon ang atong kaugalingon kana bitawng pagpaduol diha sa Ginoo sa pagbasa sa Biblia, pagpaduol sa Ginoo sa pagpamati sa mga mensahe sa mga awit, pagpaduol sa Ginoo diha sa mga kaigsuonan nga putli ug maayo ug kinaiya. Sunod mga kaigsuonan aron tinuod ta nga makaalagad sa Dios, dili pagpangita sa pagdaig sa mga tao. Ingon diha sa sulat sa Juan kapitulo 5:44, diha sa Juan 5:44. Ingon dinhi mga igsoon, gusto kamo nga daygon sa inyong isigataw apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busaon-saon man ninyo pagtuo kanako. Dinhi giklaro mga kaigsunan kung sa atong pag-alagad, sa atong pagtrabaho sa buluhaton diha sa mga kalihukan sa atong Ginoo, like ana sa simbahan, kay daghan man kaayong buluhaton diha sa simbahan. Kung atong gitinguha nga daygon ta sa mga tao, mawagtang ang atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Diha giklaro mga kaigsunan nga dunay mawagtang nga pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. So mo ni nga ang sikreto aron makalahutay ta sa pagkaalagad. Sikreto aron makalahutay ta sa pagkamatinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan, una, itutok nato ang ato ang mata sa mga saad ni Jesus Christ. Ang atong kaugalingon, atong una-una. Kinahanglan, padayon ta nga maayong piniyalan o magpabiling matinud-anon sa mga butang nga gisalig sa Ginoo. Diha sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsunan, diha sa unang Korinto kapitulo 4 nya bersikulo 2, ingon dinhi, o kinahanglan nga ang usa katinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Kini mga igsoon, naghisgot ni sa mga apostolis ni Kristo. Isa isipa nga ang mga sulugoon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. O kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Kanang word kasaligan mga kaigsunan, dili na kanang kinahanglan kana bitang kasaligan ta sa Dios. Dili wala na magkinahanglan nga adunay mga taong mudaig, adunay mga taong mopakpak, adunay mga tao nga makagusto. Ang tao nga kasaligan sa Dios mga kaigsunan, mao ni matinud-anon ra gyud sa tanang panahon. Moingon kani sa tanang panahon, dunay may mga tao nga makagusto o wala makagusto. Dunay may mga tao nga mudaig o walay mudaig. Importante, walay paglubad ang imong kalipay, ang imong tinguha sa pag-alagad sa Ginoo.
Maunay sikreto o mga gikinahanglan nga angay tinguhaon aron makalahutay ta sa pag-alagad sa Ginoo. Ayaw tinguhaa nga daygon kas tao. Ayaw tinguhaa nga ang tao moingon sakto kay sa uban. Importante nga nasabtan nimo ang mga mensahe, mga pamaagi, mga pulong pagtulunan diha sa balaang kasulatan. O padayon diha sa pagkamatinud-anon uban ang pagkamapailobon, pagkamapabsanon sa tanang panahon. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, diha sa sulat ni Apostol sa libro sa Timoteo, ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 7 hangtod sa 8. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba og natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. O karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaogan purong-purong sa kamatarong nga niadto uniyang adlaw. Iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghukom og kini dili kanako lamang kundi sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. So diha giklaro, mga kaigsuonan, si Apostol Pablo tinuod siyang nakigbisog dili aron daygon sa mga tao. Nakigbisog siya sa tinguha nga mahuman niya ang lumba sa pag-alagad o gihang gitipigan ang iyang pagtuo. Ug mao nay giingon ni Apostol Santiago bitaw, mga kaigsuonan, nga sa atong pagpangalagad kinahanglan gyud tang mulahutay. Sa Santiago kapitulo 1:12, bulahan ang tao nga makalahutay sa mga pagsulay. Inani ni siya, mga kaigsuonan, ang labing dako nga peligro sa pag-alagad dili ang pagsulay gikan sa kalibutan kundi ang garbo, ang pagpakita nga maayo o paghukom sa uban. Aron makalahutay o makapadayon ka sa pag-alagad sa Ginoo, padayon ta nga mapabsanon. Padayon ta nga matinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo, dili pagpakita nga labaw sa uban, kundi pagpakita nga mapaubsanon, mapailubon sa walay pagpakigtandi sa nahimo sa uban. Dalaygon ang Dios, magapanalangin ka natong tanan. Oras na sa akong pagpanamilit sa ato nga programa, sa ako nang gikaingon, dili ra ko mautaas tungod kay hinahanglan ako nga mangandam para ugma sa blessing ceremony nga paghimuon ugma sa hapon. Inyong igsuon, Pastor Gideon, padayon nga nagdasig sa matag usa nga padayon ta sa matinud-anon nga pag-alagad uban ang pagkamapailobon o pagkamapabsanon sa tanang panahon. Magampo ta, mga kaigsuonan. Sa dili pa ko manamilit, atong pasalamatan ang Dios og maayo nga pakiguban kanatong tanan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imuhang mga pulong, mga mensahe nga among nakatuna na dunggan sa amo karon nga panaguban. Dalaygon ka nga Dios nga magtabang ka namo sa pagtipik sa mga mensahe nga among nasabtan. Nga kini magpabilin sa among naunang kasing-kasing ug amo kining gamiton sa pagkinabuhi aron kami magmadaog ug magmalampuson na makalahutay kami sa tanang sitwasyon. We declare blessing sa matag usa. Jesus name. Amen. Okay, amen. Pastor John, mubo lang ko tungod kay mubo lang ako ang oras karon. Dili lang ko mohatag siguro sa pagbasa sa ubang mga mensahe tungod kay kinahanglan ko pangandam para ugma sa buluhaton nga gibutang og isalig na usab sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, kini igsuon, Pastor Gideon moingon, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good evening. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalad magapagdahi, mag-aawit kanimo amahan.
Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.